pagpakasala. O nabanhaw ta. Nga siya nabanhaw po, nabanhaw o nabag-o tang tao, gihubo na nato ang daan natong pagkatao o gisuloban na nato bag-ong Kristo ang atong pagkatao karon mga igsoon. Diin ang atong kinabuhi sa hinay-hinay iyang nang gitransforma mga igsoon. Sa atong mga kinaiya kanhi mga buluyagon ta kini anam-anam mga mahanaw ang atong mga buhat nga kalibutanon anam-anamon pod kini pagpahanaw mga igsoon nga dili lang gyud ta mawad-an sa paglaom dai og sa direkta nga i-transforma po ta mabasiyo biya po ta mga igsoon no sa hinay-hinay i-transforma na kita sa Ginoo nga hantod mahimo na tang hanay nga iya na tang kahimot-an mga igsoon na mahulma na kita sa iyang kinaya. Salamat sa Ginoo nga sa hinay-hinay kining atong pagtulunan mabansay ra gid ta ug makasabot ra gid ta. Salamat sa Ginoo. Amen. Oh Lord Jesus. Amen. Sumala sa paggamit ni Pablo sa bagong tugon, nagpasabot ang pulong pormas pagpadayag sa pagkatao nato sa sulod.